Guys, welcome back sa aming YouTube. Uy, ginoo ko. Sa aming YouTube channel. Nandito na po kami sa mga sa dalan na ala. Oh no. Sangko naman sa. Kuy Arnin, maglakaw na lang lagi unta ko. Ingon mo po siya nga. Namudot. Okay, isa kay. Okay, unsa kan ipong dana be. Di jud po kasi. Nag-vlog bitaw ko. So guys, yung driver ko, si Arnel Albania, i-follow niyo siya sa Facebook account niya. Makakita mo mga post dito nga mga anindot, mga gwapo kaayo. Yes, gwapo lang makita niya taon-taon. Ha? Kay marag naglisod sa ginoo ko. Marag naglisod sa ginoo ko. Marag naglisod sa ginoo ko. Oy, ginoo ko. So amo ang kuan, amo ang di na doon ni pwede ning kasada ka pa. May hinaot ko nga budgetan ng tanis ko. Makasweldo mi sa among vlog, ipasamento ni nako Damn! Yes, Arnel Albania, agyang Facebook account. Nagtagbon si Zag Drive sa kanang ilahang padungod. Murag di ni kasada Arnel ha. Kasada di. Jangan nang ingani man eh. Ani kay wala may magi. So ayun guys, nandito sa dalan sa kapait. Uy, ginoo ko. Yung motor nagsangko-sangko na eh. Uy, delikado pa jud matagak mi aning ginoo ko. Oh guys. Oh my god. Maraming salamat sa driver ko. Uy, ginoo ko. Okay, lagi. Uy, ginoo ko mga sangko. Uy, ginoo ko. Uy, ginoo ko. Tapang Lord. Amahan na mo, anak ka sa langit. Pagdaygo ng imong ngalan. Ginoo na ito mag-igo naman mong biyahe. Uy, kinama. Tanawa guys, ang kanang huy, Arnel, pagtarong Arnel ba kay agay. Paglagot ko ni Arnel kay mo kung gibasa kay aning nung mo ko Arnel. Para tong kusog guys. Para ko gi-atake high blood. Oh. Mo mga bagay iwan nito nagkatinarong. Yabo na ninyo mamunok ya. Gani. Ginoo ko. Wala sabaw. Hala na lahi na lagi ning porma diri kay sa una kay mura pa man karsada karon din nakarsada eh. Ay ginoo ko. Ginoo ko Diyos ko. Guys, tanaw guys among driver tanawa. Perting aya among driver kay bisad sug lisod ka adto tra among dan ginoo ko. Ginoo ko. Ginoo ko na lay magigo namo sus ginoo. Ay ginoo ko. Ginoo. Impilit ako ayo ha tanaw sa among driver. Na. Comment mo guys kung nakakisa nakasway og ani nga dalan. Hoy ginoo ko, hoy ginoo. Hoy Arnel ay sa Arnel. Na. Okay, kay na pamaulan ng buko-buko. Just ko Lord, tatang. Ginoo na magigo na mo. Hoy ginoo ko amahan na mo anak ka sa langit. Pagdaygo ng imong ngalan. Hoy ikaw Arnel be. Nanayabon laging sa baos manok. Hoy ginoo ko. Hoy, wara pa. Dito. Oh my god. There's a lot of sacrifices to be coop up. Amazing ko naskan maong matod pang gutswa. Ay ginako. Sige ginoo ko tanawan. Wa laging tami bola nakakuan. Hoy ginoo ko Lord tabang. Wa ko gipamaulan sa pangaligo. Gipamaulan ko so yung sangkot laging motor guys. Sige na guys ha. Wala ko nang duho gitu. Uy, magkuha. Din isa lang ni ko mo balik ko kay dito ko kaya. Ato rin tago ning pagkaon ay buwang. Mao gani. So good na pud mig tol guys. So naot ko nga Ginoo na magbala. Bahala na mo. Uy, Ginoo ko. Guys, mo ni challenging ang mga bagahe Huwap. Lagi mo kanta ha. Yes, kato mo atong official intro. Uy, Ginoo ko. Uy, Alam mo yung official intro kanang picture niyo. yes, sabi to picture mo. Nainganin Pero mo. mo. Nainganin Mo. Arnel, hina lang kabarag. Kiner bito ni. Uy, Ginoo ko. Dapat na lang unta pod ni lakwo na lang ni oy kay di na jud ni makayas ko. Guys, bisag wa ko kanang lakaw hagi paningot ko. So, I am so very sweety na. Sibog diri Arnel kay murag nasot-sot nako. My guys, kung magsakay mo ani guys, iandam na lang jud ang inyong itlog dira nga mag boxer jud mo kay sure jud ko nga masot-sot jud ang inyong itlog sa buko-bukos driver. To
Tuan na lagi. Agay, agay. Tuan na lagi. Agay, agay. Tuan na lagi. Agay. Agay. Noo ko. So guys, hoy gino ko. Ano guys? Hoy. So guys, abot na mi guys. Here na mi nalipong ko. Ikangit eh. Sa pakimurag abi kog banak kon. Kibugat ba nihong bagahe eh. Ari ana ni sa. So guys, asan ni sangit dari ako? Sanay kuan. Dini. Di kami matuan na may tatug ko. Di lagi na kanipod pagkabugat ba ni. Oray, Masih mabugto na. di eh. Kumpang ko sa mana sih? Kumuti? Kuan. Bahon sana siya. Kumuti oh. Mura. So guys, pabalik jud ko kay mahadlok ko diri din mo ang lumulok Ay, diri. Ana ra di na lagi na. So guys, balik na pud mi. Ano mi bagahe? Makiginagbo ko nila kay Ginoo ko. Di paningot lagi kus. Ning balik na pud mi. Ginoo ko lagi. To ana jud Ginoo ko. Kusog ka jud bawd guys. Mo ambak sa kuan tigtod ko. Itod ka na ho. Akay pa sa motor. Dige laban ra. Ola guys. Guys. Uy, mo ambak ko Arnel. Malagwat sila ng laktod oroy. Uy, Ginoo kapit mi tagak atong kuan guys. Atong bitong kanal. Ana. Guys, kung bago mong nanganak nga kan masakay magmotor ay nalang mo patugat-tugat kay mabughat mo. Hindi po ni Papa. Okay. Uy, Ginoo ko. Wala natuwad ko. Arnel, munaog na jud ko. Kamurag di na kaya sa motor. Uy, Ginoo ko lagi. Uy, Ginoo ko. Munaog lagi ko Arnel. Ag motor julo yan uy. Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko Lord. Tapos man naglisod na jud mi. Uy, Ginoo ko. Nailok. Para man ron sila oy. Natagak na lagi mi oh. Natagak na guys. Oh, natagak. So hello guys. Natagak. Oh no. Nag-video ra ko akong tabang utol. Maglakar ako oy. Maglakaw ako. Layo pa di ay. Iwat ako. Ay, Ginoo ko ato mag. Ana maron sila oy. Kabantay mo na Gio di aban? Oh. Nadia nangagi ha. Bago. Oh no. Tamar sa skin Arnel ako. Oy, Ginoo ko nila agi. Ya sabi to sila mati mo miklam di abot ko Oo gani. Ay, Ginoo. Hello guys. Ginoo ko. Ako na lang sa diri kay. Imbalik ko dito kay madlok dito. Paglakaw nito pudok dito. Ako guys. Para ba kayo kanang pang Ginoong asawa sa Ginoo ko. Ko naman ning naong dito sa diri. So guys, magpaspas na sa kuglakaw guys kay aron di ko madlok guys. So, Ginoo ni bahala na ko diri. So magbalik ko sa nina unyang taod-taod ug muna ko kasabot og asa kong gikan ha so guys lang ko ako guys kanil kay ambulance ko pantalang kan sa suha ka mo kadi mo manglaktod nagpaspas na sa kong lakaw kay arong makaapas ko nila og asa to sila mo kanang asa to sila mo sanang sarang kuan eh goho napag isang
video check ko kay kinukuha ang mga kabatuuran nga tanan dili sa subod ma kuna sulisod kay jud ting dana guys at may magitok ko kuntak sa masakit motor so nailok na lang jud ko ani so we need to trying hard na lang jud so that we will be able to know the society it is. Oh my god. Yes. Kaingon ginoo ko. Pero sa wala si mga bahay diri guys. So nahadlok ko. Murag pang man diri na. So guys, nangaot kong inyong kong ubanan sa pagkuan. Naman sila Diyos ko. Ito na yung mga kuan lagi. Ay, kinamang ko. Nag-intro na lang po ko kay tinamsun ako kaya. Vlog na lang ko ani. Ay, arong malingaw sad ko ba? Susupoy, magpaspas ko lakaw kay kinuo ko. Mabot ko itong payag. Okay na. Okay na ko itong may payag. Ato ako magkuhan pala. So, bumuhog naman siguro na ibahan ha. Asa naman daw sila. Dito kayo man dyan sa mga vloggers. Dili na lang ta mag kuan-kuan pa. Kahit ka na kayong kuan dari kuan. So, mura na pag nakuan guys. So, murag na naibay nga nakita na ho. Murag nakuan ko ano po kung kanani. Yes. So guys, na naibay diri. Kisa ning bay. Wala siguro nagpuyuan ni. Murag wala na dyan nagpuyo. Sa nag-us-us na ako kay nanay payag nanay sana kanang nanay sara ng kanang dangdangan pakiram sa ako guys kabisag na sila kaban ha sige kayo balik sa kog na magka hinagbo nami.